Karilit ba mo ining duaa? Andi ning duaa? Tuksi. Tuksi? Ay tuksi. Muna kapitas kalibadong. Ini. Karong na ito 5,000. Na ba di ay? Nakadawat pa ka 5,000 pre. Ikaw di ay. Ami dagra. Maminjo di kag utro ana man. Ha? Maminjo di kag utro ana. Ya. Dalite di ang imong inahan lite nagkabata. Sama ka, Mads? Asa ka? Nanay ko nanay. Arong ko ani, makita tibo kalibutan nga. Ngalipay ta din eh. Karong na ito 5,000. Na ba di ay? Nakadawat pa ka 5,000 pre. Ikaw di ay. Ami nakadawat. Asikan bats maka mo. Ang pangutana lagi. Yung naabay si Bats. Yes. Aw na ah. Basta Duterte na ana. Okay. Natiway. Adi. Nalagi na awat-awat si Bats mga mayo. Mau ka sa motor. Sa kamao. Kawari. Amajo. Ba sige bay barangay na kay arang ka Oh, lagi po. arang ka di manhusay gubot ay. Good. Mamo ko ni pasaway. Ako kay palis naman ko ni adto. Saan man mo? Gutom-gutom lagi kay kamo ka nang agbayad ito. Kuanon, bagaon. Saan man na may mo nag. Tsa. Kaso po mo nito. Kasi mamutok grabe inita sa amo. Ha? Grabe inita to suod na mo. Hindi ka makitaan kang late na to Manila. Paroja. Saan? Grabe inita. Unja, maghimo kag pajag. Pagagra. Maminjo di kag utro ana man. Ha? Maminjo di kag utro ana. Kaya na, buyagi mo man, na bata naman nun ka. Hindi na tiguan, na bata naman nun Layo ka. man na lagi mo. Lalite, ang imong inahan lite, nagkabata. Murag wa naman yung problemang baji, ha? Nagita dag. Labi na makadawat ning 5,000, si Bats. Madon tag na apre. Kapalit ka dyan sinsunso ini. Ana ngi kay ngipon. Aday, kanang Irene, bata pa ni imong ina. Pre, wa nang ngipon. Aw, Mo paibot mahadlok. di na laman mong ngisi, aron di kita ngipon. Halo, magampaibot. Mahadlok mo paibot na nabuong ba. Aso ka hadlo kay aron mabatag sa mat. Ado dito hagna. Madjuri mo buhok mas kay wa ajin mauban mas. Nay nagtina ni si Ipo. Mao ba? Kini ra pud ani mo ihang daghang uban ang diri wa. Diri bura. Mo na og na kay may sita mutalikod na lamang karon kita gyud uban. Na may roy pa itom ipamburagaw. Asa ba ka mula ngadto ka kay palitan dito. Wa ni gawas sa musiko kay dito lagi mi na nagsinso lagi ko dari nila. Pila imong nabayad? Ay paggutob-gutob na sa mga mangga nga sa ngaran naghana 2,000. Na agad 3,000. Ya, pag napapay at tablahon, mapay labot. Nabito ang lugi ipatabla to kay kuas kusina. Lagi. Iskidyolan. Mo ni duwa kani adto nga malipad yung mga bata sa unag na isinsiyo. Tagdi sa man mga bata taga kalibadjong banitanan. Na di na ako marido. Kalibadjong magyapon na Mario. Kalibadjong gyapon na sa gaw Mario. Imo ni mga apo gaw. Ha? Na kay apo ani? Igang anak ring kanang nagtuksi. Lagi kana. Karing nagbulo. Oh, Jesus. Paano mo ko kaila? Gawa kang sinungan mo rin sinungag ko. Kailas mga barrier. Dragon babies. Buyag at ang kalibadjong mas ang nagbata. Bibo. Muna nagdagaliwaras mga Hinalaman kay bibo po sila.
Alay waros nga bibo nga makalipay, makapungot pod. Ini managko na po ni Mans na. Ato na po ni Manila. Murag mo man siga rin kanang eskwela high school sa pungatong Manila. Kasagaran man din ng eskwela. Awan ni nagadyo ng eskwela. Lagi. Daka na may mga uban sa galing siyudad. Mao na. Bao ni nga kog biyanir mo eskwela sa kon oy. Kalisya. Pero di pa jud tingali maka graduate ng mga bata guys. Graduate na ng mga bata ang high school. Kini ng mga bata mo ni makaabot. Kay di pa na madali-dali man. Grade 12 man na sila grade 11 nagud na sila sa diskon. Aw 11 10. 11, 12. Boy no mga 3 years basin og bao lang makapod gali mo kabos pa. Pero sige na magtrabaho. Sige lagi pero kapod ka tuig ra nang kontrata nila dana. Di ba dili ra man ang kontrata na. Pila lagi ka tuig? Usar man ka tuig kontrata na. Right, hinto usar ka tuig. Usar lagi ka tuig. Pareha gud na mga ada na sa school. Undangan gud na nila. Depende man sa budget. O ang budget murag kuan dako-dako so tuloy-tuloy ang agi pero way putol-putol ang budget di ka dyan na magdali. Tuper man siguro. Mayor Tuper. Kaya ba'y nag-ihaw rong baboy kay nungutang ta. Isa kay daanon be, ihapin ni mo daan la kay. Bili naman na itong gabas karong di mo. Bra! Masukos pastor na ibili na. Pahibaw pa din na dito po. Ay masuko kasi kaya na may tag-isa. Senior ito bilin. Isa kay ihapin ni mo. Sige mo ni mga bata sa Kalibanjo nga mga isag pod buyag. Mga dragon babies sa Dragon Village. Kalibanjong Sunnybrook, Poblacion, Alicia, Bohol. Sige, padajon. Hinay-hinay. Okay. Green-green ba siya po atong mga tanom din sakat pagbagyo. Naulian na kasi dahon. Pero ang mga lubing na ngapukan, believe ko aning mga lubi-lubi hawa mga ipo. No, ligon. Oy, di ay upo. Tagpila kay kilo ng upo Kasi sinta lang kilo merkado. Daghan. Mo ni mga Dana nig ayuda hindi ay ang pangumangkan nga buutan. Ayuda, dai. Ni ko ni katong sa lens bahaw ni sa daddo ba munisipyo hangin kay para sa irog manok. Para sa manok giro arong libre na. Para sa kuda. Sige lang ka. Apel makitan kang Rowena. Rowena, shout out sa ni Rowena. Shout out ko ni Rowena ayuban ladaran nagsunang gwapa og buotan kaayo. Alaghan na ko daghan nagkuan. Nag-subscribe. Daghan na oy. Daghan na mo kasapi na ko ni YouTube ni. Sige. So matong pag-umangkon gikan pas munisipyo nagtrabaho nagdaog pagkaasiro. Mo pa ni sa ang mas nga silingan kaadyo Mazinidis. Opo. Shout out ni Liti na. Liti, shout out dia. Manila. Makaan makate og opo. Opo ari dire utana. Hoy, pagdung agdo. Ding agdo. Pwede ko mukaon. Sige, shout out ko na diha Liti og Giovanni. Kumusta mo diha? Isa mga apo ni Mazinidis. Mana ko no Mazinidis Manila kay gimingaw ninyo. Pamilitehi ko no airplane. Gusto mo kay mga ado na. Muna silingan nung pilog ang agaw nga Mario Ayuban kapoyang anak niya. Anak sila. Loy.
Mo na yung mga silingan ng mga dragon food pa na ha. Kita o. Nabutan mangun miliring taga Kalibayong. Okay. Thanks for watching. For videos, please click here and subscribe my YouTube channel. Thanks for watching.